Dios ba si Hesus? Usa sa mahagiton nga pangutana nga sa makadaghan gipangutana ania nahisulat sa basahon ni Mateo nga nag-ingon, "Unsa may inyong panghuna-huna mahitungod kang Kristo, kang kinsa man siyang anak." Sa imong hunahuna, unsa man ang imong ikasulti mahitungod sa iyang pagka-Dios? Dios ba gyud si Kristo? Si Juan sa iyang mensahe nagahimo sa dili matubag nga mga pangutana nga gituyo gyud sa paghan-ay aron pahimatud-an nga si Hesus nga Nazareno usa ka anak sa Dios. Ug sa walay lipod-lipod siya mipadayag nga gisulat niya kining basahona aron ang magabasa niini managpanuo nga si Hesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios. Ug nga sa pagtuo makabaton sila sa kinabuhi pinaagi sa ngalan ni Hesus. Naglungtad na ba si Kristo sa wala pa siya moanhi sa kalibutan?